Mga igsuon, doon na kita tan-awon karon nga video. Video kini sa mga tao nga hubog mga igsuon nga nag-away, naglinubaay. So atong tan-awon mga igsuon ug unsay nahitabuan nila. Lagi dungkap. Lagi dungkap. Gidungkap, gidungkap. Patay bay. Patay bay. Patay, patay, gidungkap. Gidungkap. Patay. Patay, dunggab, dunggab. Dunggab guys, dunggab. Grabe, hansak-hansak. Patay gid siya, patay. Patay gid siya guys. Patay gid siya guys. Patay gid ang tao. Taas ay kutsilyo eh. Dunggab. Okay, so mga igsuon, base sa nakita nato sa video, makita nato mga igsuon nga dautan na jud kayo ang kalibutan karon, no? Ang mga tao mga igsuon nangahubog, naglinubaay sa kutsilyo ang gigamit. Namatay ang isa ka tawo mga igsuon nga giluba atong hubog, naglinubaay sila. Luoy kay kung imong tan-awon mga igsuon, muna nahitabo sa kalibutan nato karon nga grabe na jud kadautan, no? Muna nga gibawal dahil sa Ginoo ang pag-inom sa makahubog nga ilimnon tungod kay kabalo ang Ginoo mga igsuon kung unsa ang padulngan, no? Tungod kay kana iya kana sa siyawa ang kanang pag-inom sa mga makahubog nga ilimnon. Muna nga gibawal na siya sa Ginoo mga igsuon. Unya kining mga batasan nga atong nakita karon nga nagpinatyanay kay nangahubog, makita nato ni diri sa Biblia mga igsuon nga sa katapusang panahon mao na gyud ni ang mga batasan sa mga tao. Makita nato diri mga igsuon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 5. Ato ning mabasa dinhi ning mga batasan mga igsuon. Mao kini ang giingon diri Timan-i kini sa katapusang mga adlaw, moabot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tawo mohuna-huna lamang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Hambugiro sila mapahitas-on, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton ug dili Diosnon. Wala sila'y kaluoy, walay puangon, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion, mapasagaron, o garboso kaayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Dios. Okay, so tan-awa ra mga igsuon tugma kaayo ni mga batasana dinhi sa Biblia, no? Mao gyud ni siya mahitabo sa katapusang mga adlaw, no? Moabot ang mga malisod nga panahon, no? Ato naman gyud ni siya natagamtaman ni mga malisod nga panahon. Atong pandemic, wala tay trabaho, dili maglisod tag gawas tungod kay sa virus. Muna siya malisod nga panahon, mga katalagman nga nahitabo sa atong kalibutan. Mao na siya mga igsoon unya ang mga tao daw maguna-huna lamang sa ilang kaugalingon, no? Kaugalingon na lang ilang kuan. Ilang gihuna-huna wala na sila pakialam sa uban. Unya kanang kanang hambugiro mga igsoon mo ni. Mo ni man kinaiya sa mga tao sa katapusang mga adlaw, hambugiro, mapahitas-on, bugal-bugalon kanang magsigig yaga-yaga mga igsoon mao na siya. Unya masupilon sa ilang mga ginikanan, no? Kusog na kaya magtubag-tubag sa mga ginikanan, musupak, mao na kinaiya karon
sa katapusang mga adlaw. Dili mapasalamaton ug dili Dios nun. Tagaan nimong piso di na magpasalamat, ilabay pa ng piso. Sa unang panahon gani mga igsoon, lipay na kayo mga bata, tagaan nimo 25 centavos pero karon ilabay na tagaan nimong piso. Di na mo kabalo mo pasalamat ang mga tao karon mga igsoon pero dili pud hinoon tanan. Duna po po'y mga maayo mga igsoon. Nya walay kaluoy, no? Wala sila'y kaluoy. Makita gid mga igsoon sa atong video karon ang atong kitan-an nga wala gyud kaluoy ang tao, no? Iyang gipatay ang isa ka tawo yung giluba. Nganong nawad-an siya kaluoy mga igsoon tungod sa ilimnon nga iyang giinom, iyang gisulod ang lawas. Munay nahitabo nga wa na siya kunahuna nga katong iyang gipatay iyatong si katawo wala na siya kaluoy tungod kay iyang gisudlan og dili maayo ang iyang lawas. Gisudlan niya iya sa yawa igsoon. Unya walay puangon, no? Tig butang-butang. Kusang kusog kay mong butang-butang mga igsoon ba? Mapatuyangon bangis, madinumtanon sa maayo. Ang maayo mga igsoon himuong daotan. Ang daotan himuong maayo. Muna na nahitabo karon. Mabudhion, traidor, mapasagaron og garboso kayo. Tag-as kayo garbo mga igsoon dili kabalo mo pasaylon ilang sikataw. Muna na kanang kinaiya sa mga tao karon. Palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Dios. Tinuod ba gyud kayo ni sa mga igsoon nga naman. Kay kung imong tan-awon karon mga igsoon ang simbahan gamay ra kaayong tawo, no? Ingnon nimo ang imong mga kaila, "Brad, tara simba ta." Sabi, "Ay busy pa man ko dili lang." Pero ingnon nimo, "Tara Brad, laag ta tara ato tag diskuhan, asugot permente." No, kung imong tan-awon ang ato ang kalibutan karon mga igsoon ana gito sa katapusang panahon naman nahitabo na ning giingon sa Biblia nga ang mga kinaiya sa mga tawo mga usab, no? Kay giingon dinhi nga sagaron. Unya palabihon pa ang kahilayan kaysa sa Dios. Kung imong tan-awon mga igsoon sa diskuhan daghang kaayong tawo, sa sabungan daghang kaayong tawo, sa sugalan daghang kaayong tawo, pero kung sa simbahan gamay ra kaayong tawo igsoon. Mao na nay realidad karon sa katapusang mga adlaw nga ang mga tawo mas pilion pa nila ang kahilayan kaysa sa Dios. Pero kung imong pangutan-on mga igsoon, unsay imong relihiyon, magpabilin silang relihiyoso. Mao ni giingon diri. Pero ilang silikway ang matuod nga gahom niini. Unsa may tambag sa Ginoo sa atoa, likayan daw nato ning mga tawhana, no? Aron dili ta matakdan sa ilaha, dili ta nila maimpluwensyahan, no? Ang tambag sa Ginoo sa atoa, kitang mga katawan sa Dios nga nagsunod sa iyaha, nangalagad sa Ginoo, palikayan daw ni sa atoa ning mga tawhana. Mao kini ang tambag sa Ginoo. Dili ingon nga dili na gyud nato pansinon mga igsoon kung dili ato gyapon silang pansinon pero dili ta mokuyog kung ilat ang hagaron nga Brad tara kuyog tag disko, kuyog tag sabungan, kuyog tag sugalan, dili ta mokuyog ana. Pero kung ingon nga pinansinay lang pwede kay nato pansinon mga igsoon. Pwede kay nato sila pansinon, tudloan nato sila kung unsay maayo nga buhaton, tudloan nato sila nga mga lagad sa Ginoo, magbuhat og maayo, no? Dili kay di na po nato sila tingugan kay giingon sa Biblia nga likayan, no? Lahi ang paglikay kung dili likayan nato nga ilatang hagaron, maglikay ta nang hagaron ta nilang inom adtong diskuhan o uban unsa pa nang mga kahilayan dinha, di ta mokuyog ana tungod kay nag-ingon ang Ginoo. Dili bot pasabot mga igsoon nga di na gyud nato sila pansinon. Ato silang pansinon pinaagi sa pagtudlo nato sa pulong sa Ginoo. So mao nay kinahanglan nato buhaton mga igsoon karon sa katapusang mga adlaw. So hinaot mga igsoon nga natay nakuha nga pagtulunan ini nga video nga makatabang po ni sa tong spiritual nga pagkinabuhi. So kana lang igsoon akong ma-share. Salamat kaayo sa inyong pagtan-aw ug palihog na lang po og share para makita po ni sa uban nato nga mga kaigsuonan ug mapanalanginan po sila. So dire na lang taman, daghang salamat. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.